Patercus, tus Tediminium, Patercus, Jesus, Master, Emmanuel Sagrado, uban sa mga kinat mong espiritu, o maangil sa kalangitan, sa ikalibuang maangil, o sa mga pito ka city ka Arkangeles, city cruces, pito puluwa, o sa mga kinat mong espiritu, o kanato maigsoon, mayong hapon. May ngapon sa bison. Una sa tanan, magpasalamat ako sa Dios nga aniya kita nga nakatuman sa atong magimbaton sa atong katimbanong pagampo. Og ato pasalamatan ang Ginoo. Maigsoon magpasalamat usab ako kaninyo pinaagi niini sa atong magimbaton nakatuman kita sa gisangon nga manglakaw kamo pinaagi sa pagtuman sa pagsangyaw sa pulong sa Dios uban sa atong igsuon nga mo si Anthony Apabli gikan pa na sa Manila Sa Quezon. o mga igsuon atong basaw ng kasulatan isip usa ka sagrado course senior sa tibok kalibutan. Giingon sa kasulatan migsoon sa 1 Pedro kapto 1 bersikulo 16. Naingon ang Dios sumala sa giingon sa kasulatan. Ang kasulatan nagingon pagbalaan kamo kay ako balaan man. Gitawag na migsoon mean sagrado. Atong pagturuan sagrado. Nagmando ang Dios nga duna say isugo kanato. Ang kasulatan na ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan. Muna kita ginganlan tag sagrado. Balaan gitawag. Kay naingon man siya, ang kasulatan pagbalaan kamo kay ako balaan man. Nagsugo siya. Dapat kinahanglan gid kita nga magpabalaan. Kay utos man utos. Kay naingon man siya, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Mo kita, ito kay nagpakabalaan kita, mo ta kitang gitawag og sagrado. Sibo usab sa giingon sa Dios sa kasulatan. Busa tungod sa gugma sa Dios nga ni kanato maigsuon kita nakabaton kita gugma ngadto sa atong mga asawa, ang atong mga kaigsuonan, Mga anak ug uban pa, mga gidikanan ug tanang mga warrior sa mga sagrado course senior. mga kaygalaan. Mo nang gitawag maigsuon nga tuod kay ang Dios gugma nahigugma kanato o kita usab nahigugma usab kita sa atong kaigsuonan. Mo gitawag nga aduna kitay korason means kasing-kasing. Busa mo ta gitawag kita og sagrado korason nga may gugmaon nga pagka igsuon. Aron nato kini masabtan unsa ang sagrado korason senior. Busa migsuon kay gitawag matag sagrado korason senior unsa may atong ulo nga mao atong Dios nga mao atong Ginoo. Ato ba kini mabasa sa sulatan migsoon? Mabasa. Atong basahon migsoon sa 1 Corinto kapitulo 11 verso 3 apan buot ko nga masayod kamo. Naingon ang Dios, buot ko nga masayod kamo sa to pa naghatag siya og minsay kanato aron kita mahibalo. Naingon sa si Kristo may ulo sa tao. Sa to pa, buot niya nga ngani kanato nga kita masayod. Nga nagpahibalo siya nga si Kristo may ulo sa tao. Pasabot, senior. Mo nang gitawag taog pagtulunan sagrado Corazon senior. Tuod kay kita ubos man ta. Ngadto kag Kristo. Kay si Kristo may ulo sa tao, ubos ta ni Kristo. Taas ta ngadto sa tong asawa. Kay naingon ang kasulatan nga si Kristo may ulo sa tao, ang bana may ulo sa iyang asawa. Sa to pa labaw ta ngadto sa atong asawa. Labaw man ta, gitawag kita og senior. Mo gitawag kita karon kung nagsunod ka sa sugo sa Dios, mo gitawag nga sagrado corazon senior. Gitawag na siya. Og naingon pa usab niini, og ang Dios may ulo ni Kristo. Ang ama ni Kristo aduna say ulo. Senior tanan nga mo ang ama ni Kristo. Sa to ba step by step
kita ang atong amahan si Kristo yang ama na sa langit. Inana sa maigsoon. Atong kita ulot ang ato sa asawa nga ubos ang asawa nga ni kanato. Mo kitag senior. Means tayrikon pa nato maigsoon no nagigitawag kita og sagrado Corazon Senior. Tukma ang giingon sa kasulatan maigsoon. Tukma Usa ang giingon sa kasulatan kung adunay pay mga igsoon na dili makasabot ini, Bisaya man ni maigsoon o si Kom Anton Tuni lang magpasabot dito sa inyo ha. Kay na may mga leader diya sa Manila nga mo ibutang o kamo na ang mo dool ngadto kaniya. Tingon din sa kasulatan maigsoon 1 Corinto kapitulo 2 verso 14. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili makadawat sa magasa nga gikan sa Espiritu sa Dios, dili gayud siya makasabot nini ug binuang kini alang kaniya kay kini matungkad man lamang sa Espiritu nung pinaagi. Kun ikaw usa ka membro sa Sagrado Corazon Senior nga imo gisudlan, dili ka gayud makasabot nini. Apan kung aduna kay espirituhanong espiritu, giingon pa sa